May gala ang pagbansay sa atong mga kabataan pinagi sa Master Guide class, usa kanindot og talagsaong kasinatian. Busa na ning kamot ang atong mga kaigsuunan sa Bungaw, Tawi-Tawi aron makahimo nini o gani man usa ka Master Guide opening ceremony ang bag-ulang napahigayon. Alang sa dugang mga detalye, Anes Kapaglaom, Lani Jean Mokoy. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duha ka Iglesia Adventista ang nagkahiusa aron sa pagbansay sa 20 kapin ka mga kabatanunan ug kaigsuunan dinhi sa isla sa Tawi-Tawi. Gisugdan ang Master Guide Training sa bulan sa Enero 31, 2024 alas 6:30 sa hapon. Ginumalahan kini ni Master Guide Renz de Miles ug uban pang mga Master Guide na magtutudlo sa duha ka Iglesia Adventista. Gipahigayon ni nga mao nga buluhaton ang ato nga Master Guide Training dinhi sa Bungaw, Tawi-Tawi. Master Guide Club, Tawi-Tawi Chapter, aron nga ma-enhance ang mga skills sa mga kabatanunan ug unya usab ang mga Master Guides. Dili lang ni sa to ang pangadlaw-adlaw nga buluhaton kun dili alang gyud sa buluhaton sa Ginoo. Nagmalampuson gyud ang among opening program sa Master Guide din sa Tawi-Tawi. So ingon nga district pastor sa Sulo Tawi-Tawi, mapasalamaton sa Ginoo nga kini nga training ang mga aspirant, ang mga training, mga magmalampuson mo padayon sila hangtod gyud mohuman kini mong training. Sa pagpalampo sa buhat sa Dios, kita nagkinahanglan og makaigsuunan nga andam mogahin sa ilang pagserbisyo ngadto sa mga katawhan. Kini nga pagbansay usa ka pagtubag sa tawag sa atong Ginoo.